Usa ka tuig nga batang lalaki nga nagpuyo sa Dubai, United Arab Emirates patay human mataptan sa COVID-19. Anang detalye. Himsog ug malipayo ng usa ka tuig nga batang si Luther Ezekiel kansang pamilya nagpuyo na sa Dubai. Apan niadtong July 31, gikalintura kini. Busa gidala dayon siya sa inahang si Roxy sa klinik. 39 yung lagnat niya, nagulat kami. So, ang sabi sa amin, na-test nyo ba ng COVID ito? Sabi namin, hindi. Gawin nyo po, i-test nyo ng COVID kasi nagkasakit yung asawa ko. Human maresetahan og tambal sa doktor, gipapauli ang bata. Kinaugmaan, nakumpirmang positibo kini sa COVID-19. Nawala kuno ang kalinturan ni Luther tungod sa tambal ug milaski kini. Apan human sa duha ka adlaw, mihubag ang mga mata sa bata ug nagluya na sab kini hinungdan ilang gidala sa ospital. Gipapauli sila human gipalab test ang dugo ug ihi sa bata. Apan pagkaugma nang luspad si Luther, busa ilan na usab gibalik sa ospital. Dinin na sayrang mihubag ang kasing-kasing ni Luther tungod kuno sa COVID-19. Gi-intubate na lang ang bata aron makaginawa og tarong. Gipapauli una ang mga ginikanan ni Luther, apan pipila ka oras, gipabalik sila sa ospital kay mikanaog ang blood pressure sa bata. Ilan na lang naabtang gina-revive na sa mga doktor si Luther. Apan, nakabsan gapong kini sa iyang kinabuhi. Imbis na kasama namin siya sa huling sandali niya dito sa mundo, hindi namin makasama. Nasa morgue siya doon, naninigas siya doon, nilalamig siya doon, wala siya kumot doon. Wala kami magawa. Ang mga ginikanan ni Luther, naka-isolate silang balay sa Dubai. Humanag positibo usab sa COVID-19 ang ginahaniining si Roxy. Mga adults talaga, kailangan talaga, kung mahal niyo yung mga anak niyo talaga, mag-iingat talaga kayo. Hindi pwedeng babaliwalain niyo to kasi hindi siya joke eh. Nangyari sa anak ko eh. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.